Tapi kayak si Jiba ba, diskuhan ba? Oo na, hilig disco kami. Kayak diskuhan ba? Oh, ito naman natin. Saan natin siya? Nangahoy, Nasa na yung baso? nangali. Nangali. Ako pa ba, ani karon kayo pa. Luyan yan ya. Celebran, tuwa na, huwag na. Hoy! Di ba? Matuwad pa niya. Motor! Motor ha, motor! Yan! Tayo sa igit! Sulay tilas. Kanak yan! Kanak yan! Kanak ito! Si mama lang. Dali oh! Mo ni mag-birthday ba? Nasa basakan. Damis kuan guys. Ang isda akong dito, limangawan na. Open be? Basa tas. Inom ka tas? Inom ka? Be, pagpag. O, ato dyan mo. Ayaw ang dapat libutang. Kapitik ko dahil baso dahil usa. Na, gipilaw ko na siya. Pagkalog, sa Facebook. Say!